Ang pag-ila sa pinadala sa Dios alang sa kaluwasan, dili sayon buhaton. Bisan ang mga Hudiyo nga nagtuon gyud sa mga propet, gipangsulti sa propeta nya, expected kay nila nga naa gyoy ipadala ang Ginoo para pagluwas sa katawhan, wa gyud kaila ni Hesus isip manluluwas hangtod karon. Lingiyay mong tupad ing na nakaila jud ka ni Hesus. Tana ko no, kaila ka kay na para diri niingon siya, sultihi gyud kuno, mis klaro be, unsa gyoy tinuod, ikaw ba gyud ang gipadala ngana? Si Jesus maglisod pod siya og hatag og tin-aw nga pagsulti og pulong lang, kay kani man kung atong pulong malalis gini siya. Magtan-aw bitaw ko sa komentaryo sa karon sa mga nag-una sa unofficial nga kana ganing results nya, naman ay mga comment-comment na daghan nga musaway, mao gini atong gipili, kapur sad natong pinilian, mga inana ba. Kay ang tao manggod og ato lang tan-awon sa iyang siyang pagkasiya og sa iyang mga sinultihan og sa iyang gitawag og credentials, usahay dali kita makakita og apan. Ngi lain na sang lingi si imong tupad ingna nakauyon ra kas nag-una karon, ingna nakauyon ra kas mga nag-una karon nga gana ganing napili sa gikan sa senador hangtod sa konsehal. Nakauyon ra mo o naglingo-lingo? Nay uban galayat-layat, nay uban gani gapabuto na kunog fireworks, pero ang uban naglingo-lingo pod. Mo na si Jesus naigo sad siya ana. Nay uban nalipay nga siya mao ang Mesiyas, pero ang uban sad naglagot nganong magsige siya ingon nga siya ang Mesiyas. Unsa may gisulti ni Hesus to prove nga siya mao'y pinadala sa Dios? Matod pa niya dire, "Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong Amahan mao ang akong mga saksi." Buhat gyud. Mo na manghangyo ta aning ato karong posible nga ma-elected na sa atong Senate, murag kasagaran mga karaan man, di na ta mabaghuan kay ambot og naa pa ba ka sila buhaton nga kana na ang makaingon tang kanila murag bag-o ning buhata, pero mura mag mga naong nila murag nanggungis na ba sa atong tan-aw. Nalay duha diha nga murag naaron sa Magic 12, murag bag-o-bag-o, murag duha ra man tingali na, pero ang uban wa na, og sa dagat pa na gitug ka nagsisi. Tanawa ng ilang mga naong anay uban diya murag bag-o-bag-o pa, pero nay uban so karaana na gyud, kapila na nagbalik-balik. Mao na ato lang iampo nga duna unta sila mga buhat sa ngalan sa Ginoo ug sa ngalan sa atong nasod. Ang aligre karon ang bag-o dinhi sa Cebu, no? Murag akong tanaw-tanaw, murag ang Cebu mo ay murag naay bag-o. Ang atong sa governor murag hapit naman tingali ma-final, ang bag-ong naong si candidate Pam Baricuatro. Nalingaw lang po ko kay doon naman may personal nga encounter ani ni kuan ni Pam nga bisag wala pa na siya mudagan, bisag wala pa kuan, murag na may encounter ni bisita na na dinhi, pa picture picture pa mi ana na ana siya. Akong matan-aw nga buhat nga makadaig ko isip pare sa iyang binuhatan nga wala toy politika ang iyang gibuhat. Kani rong gauna sa mayor sa Cebu City, lipay sad ko kay naa jud ko'y personal encounter ana niya, si Engineer Nestor Archibald. Nalipay pod ko kay bawo gyud ko nga naa sad na siya buhat nga isip ako pare makaingon jud ko angayan gid siya. Naa siya buhat nga dili ba pang politika. Wala pa siya anang politika, nagbuhat na siya ni ana. Hinaot unta nga karon nga molingkod na sila dagkong katungdanan, ilang padayonon o palapdan pagyod ang ilang Diyosnon nga mga binuhatan. Nagampo lang po ko ani nila. Ug ang uban pa natong mga officials. Ang buhat manggod, mga igsuon, nga Diyosnon, mao na siya'y muhatag og nindot nga bunga, kanang gitawag natog salvation. Sa inyong paminaw, nagkinahanglan bag salvation ang Pilipinas karon? Nagkinahanglan? Eh, lain na sang lingi sa imong tupad ing na nagkinahanglan kag salvation? Utang palang daan. Still. Kinsa din di ang way utang be, taas ang kamot. Eh sige. Eh, taas ang kamot. Oh, daw. Kana kalisod salbaron anang utang. So kining ato mga officials, atong pangandoyon. Ma-Team Marcos man, Team Duterte, na amang ginakasuod sa ilang mga team, na may nakasuod sa ato rong mga elected officials. Sige, ipruiba nato, save the Philippines from debt. 16.6 trillion pesos. Tanaw na to, muus-us ba ni siya at the end of this year? Og muus-us gani ning utanga, pasabot kining atong bag-ong gipili dunay Diyosnon nga kinaiya. Pero inig sunod tuig, inig kwintada, mulapas na gani sa 16.6 trillion, magduda ta. Magduda ta nga murag wa gyapoy ayo. Utang palang daan. Nya sunod kaning atong kuan mga problema sa katilingban, kaning unemployment, kaning kagutom, kining drugas, di man gina ikalimod, krimen, kaning patay, pinatyanay karon, tulis anang mga inana, kusog mo na karon, kaning sugal nga perting daghana ng nga-addict, online nga sugal ug actual nga sugal, o kanig yung graft and corruption. Manghinao ta nga to prove kay naa maroy daghang accusation nga ang machine kunong gigamit sa Comelec, murag naay kadudahan nga daghan ba, daghang question sa machine nga nag-ihap. Ang machine baya mo'y nag-ihap ani karon niya? Daghan mga accusation diha. Di gina masulbad. Ipa-audit na sa mga expert ana, posible mas maayo ipa-audit kung ang iyang pag-process sa resulta aning mga machines karon sakto ba, kay nga ako'y nakitaan nga record, 1 million naman tingali to kapin sa ni Pam Baricuatro, pagsunod oras nahimo mang 800,000. Inana ba? Tungod kuno na kay naay unsa to'y ilang giingon ni jump ba katong machine or naay nadoble niya ihap. So dili sad kaayo perfect ang machine nga nag-ihap. Mo nang sakto ba sad ka ning nanggawas karon nga mga resulta, kay ang machine ra may gaihap. Ug unsaon ni sa Comelec paghimo og kanang tin-aw nga reliable nga kuan explanation, ila na na. Pero mas nindot gyud ang buhat. Mo na ang mahal nga Birhen Maria nagpakita gyud nato, ug ang mga apostoles ug ang mga santos sa atong simbahan nagpakita unsaon pag kanabitang himong buhi sa kaluwasan nga gidala ni Kristo kanato. Ang unang gipuy-an sa mahal nga Birhen Maria, nag-agad gid siya sa Espiritu Santo. Ang gibuhat ni Maria, ang Espiritu Santo mao'y nagdiktar niya. Niya gidiktaran siya sa Espiritu Santo pinaagi sa pulong sa Ginoo. Mo nang ningon si Maria, "Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong." Ang mga bata sa nagipakitaan ni Maria didto sa Fatima, sila si Jacinta, Francisco, Lucia, nagtuman sad sa pulong sa Ginoo nga gipaambit ni Maria, ug mao nay hinungdan nga ang Fatima since 1917 hangtod karon usa gyud sa mga lig-on ug dako kayong debosyon sa tibuok kalibutan, kay gituman man sa tulo ka bata. Mga bata ra to sila, pero ilang gituman. Nag-anto sila na misunderstood sila, pero nipadayon. Mao na nga nakahatag ni dako kayong kabag-uhan sa kalibutan ang debosyon sa Our Lady of Fatima. Ang ato sad nga unang pagbasa, ang mga apostoles, bisag ipanggukod na sila, ang mga disipulo nagsunod ni Kristo, unang nagsunod ni Kristo, bisag ipanggukod sila, nagtuman gyapon, wa magpadaog sa kahadlok ba. nagtuman gihapon sa sugo sa Ginoo nga isangyaw ang ebanghelyo. Bisag nangamatay na si Esteban, namatay na, di apagyoy gasigig lutos, nagsige ra gyud sila sangyaw. Managan sila ngadto sa laing lugar, mao tong nangabot sila sa Antioquia, pero nisamot na og kadaghan ang nituo sa atong tinuhuan nga Kristiyano. Gani gitawag sila Kristiyano didto gyud sa Antioquia for the first time, tungod kay wa sila mohunong pagbuhat og maayo. Mao na atong iampo na amang mga buangon nga na-elected nga officials, sama sa namong mga pari na say usahay buangon na ordain, magampo ta nga duna gyud kabag-uhan nga magpatalinghog ta, magtinabangay ta sa pagsunod sa pulong sa Ginoo, kay wa gani ning pulong sa Ginoo nga magiya nato bisag unsa pa na ka credible ang iyang aning gitawag nato bayudita aning mga na-elected karon. Di gina makahatag og bisan gamay nga asinso sa atong kahimtang. Kining atong utang usa ni sa barometer nga mo determine, mo tan-aw nato, mopakita nato improving ba or degrading ba ang sitwasyon sa Pilipinas. Ako, utang lang sa itong tanawon, kay kanang tao nga moarang-arang ang income, moarang-arang ang pagkabutang, mo minus man ang utang, mo minus-minus gyud. Gi last na lang lingi sa imong tupad ing na nag-anam og kaminus imong utang o nag-anam kadaghan. Kita dinhi, ambot ang inyong pagtuo og kusog ba kayo ang lain dining pamaagi pagbayad sa utang, kini mga atong slot og mga kolekta, mao ra man gid na nya nakautang ta tungod ani ato mga projects, ato lang sang gigrab ang opportunity. So atong ipakita nga nagtuman ta sa sugos Ginoo, manghatag kita og kinasingkasing, dili lang kausa kung dili permanente. So ang atong slot karon, ang SBF DAG na apay 3,378 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Katuning para sa kumbinto na ni 16 slot challenge nga tag 8,529 na sa datong nadawat. Ang kadtong para sa atong pista, reward na ni sa mga ni mga chapels, na apay 24,627 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Na ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 1,380 na sad ang atong nadawat. Salamat sa mga nanghatag aniha. Salamat kanunay. Unya sige lang gitag patalinghog, kay kining na nagsunod nato sa ato dinhing platforms, YouTube, Facebook, kining ato mga homily, ato mga gipang reel-reel na ginasuban, gipang TikTok, o maminaw lang gyud mo nya, madasig mo ang itudlo gyud Ginoo, tabangan man gyud nato ang katilingban sa simbahan. Nya ako nag-awhag ko ninyo aning mga slot-slot, not for myself but for the church, for the church dinhi sa San Vicente og sa atong archdiocese og outside sa atong archdiocese. Yampo nato nga magpadayon tas kalig-on og pagsangyaw sa pulong sa Ginoo pinaagi sa atong mga buhat, og labi na gyud ang atong mga bag-o mga na-elected og na-re-elected nga mga politicians karon.